Good morning, everyone. Yay, good morning. Malasigon ang kabuntagon alang kanimo kanako igso. Start na punta sa tuang semana, no? Magsugod na punta sa itong mga trabaho karon. So, dili na to i-miss kini nga opportunity nga sa hamubo nga panahon makapatalingog kita sa pulong sa Dios. Yes, atong pagkasugdan ang kabuntagon, pagpasalamat sa buhi nga Dios nga laing adlaw gyud nga kanato. So, karon nga kabuntagon, naiusa ka pangutana nga giingon, gikulata na ba ka sa problema? Yawa na. Yes. Na yung mga tao nga wala nga gikulata na jud ko sa problema ani. Sumbag sa problema. Yes, but di na sila kaginhawa. Ano man ang problema maabot mo sa tao? Maabot kay naa pa man ta sa kinabuhi nga diri sa kalibutan pero Yes. o naanata dito sa langit pag abot sa panahon, dito na walay mga kasakit. Pero samtang naapata diri anto sa mga pagsulay inubanan sa atong mga pagampo. Og alaw na sa Ginoo sa mga kinabuhi sa tao. Yes, tungod Kay kung walay problema ang tao, makalimot na og ampo. o mga igsoon gialaw sa Dios ang mga circumstansya o mga Dili kabukat. para i-down ta no. Tungod kay gusto sa Dios nga magpadulog ta kaniya refinement of our Holy Spirit. Refinement of our Nakahinumdum Espiritu ko. Santo. Nakahinumdum ko kadtong panahon sa bagyong Pablo. Matod nga. Naigo atong lugar. Ang mga tao ato, mangitag simbahan ba? Grabe, puno kayong mga simbahan. Unya, ni lurang-lurang ang panahon, ni labay ang pila ka tuig. Gamay na pong tao simbahan. So atong i-maintain ang ato ang Muna'y sa Ginoo. pagsukod sa Dios, unsa bang atong relasyon sa Dios sa panahon ba sa kalipay ug sa kasakit ug kagul-anan adto may kinagtawag natong kalainan. Yes. So dapat maintain na to atong relasyon diya sa Ginoo. Manaa man tay problema o wala. Labi na gyud kung gikulatan na ta sa mga problema. Muna'y mga pagsukod sa Dios sa tao kung bulag bata kanya panahon sa mga paghilak o mga kabalaka. So atong verse dili makita sa Psalms chapter 55 verse 22. Salmo 55:22. Itugyan mo kang Jehova ang imong palasanon ug siya magasapnay kanimo. Dili gayud niya pasagdan nga mabalhin ang matarong. So sa kamaanindot Itugyan kang Jehova ang imong mga problema palasanon ug mga palasanon. Dili kita niya ug siya magasapnay kanimo. dili kanya pasagdan ug siya magasapnay kanato. Kinsa may lain nga tugyanan nato, wala may lain kundi ang atong labaw makagagahom lamang gayud no. So ayo pag-isip nga wala na kay kakampi sa panahon taliwala sa imong mga problema tungod kay naa ang Dios. Mga igsoon, makasinati gid kita og kanang gitawag na tog downward. Mga paghilak sa kasing-kasing, bugat na jud ba? Bugat na gyud tungod kay ano ay mga pagsulay sa kinabuhi sa tao. Ug imo nang masinati igsoon unsa imong magabuhaton. Do lamang sa Dios, do lamang ka Jehova. Ug yun pa niya dili gayud niya pasagdan nga mabalhin ang matarong. So buot pasabot nga dili niya pasagdan or nga mabalhin. Pasabot dili niya pasagdan nga matarog or mabalhin, ma-move ang taong matarong. So gimanduan pud ta nga magbuhat ta og matarong no. Kinahanglan nga magmatarong kita diha sa tubangan sa Dios aron siya patalinghog kanato no. Yes, adunay mga problema nga gaan, adunay mga problema nga bugat. Ug adunay problema nga mabugat jud nga ihilak isinggit tungod kay ang dili na makaya. Kasi natin baka igsuon, Dios atong kinabuhi, gialaw na sa Dios ang Dios magsukod kanato unsa bagyo atong faith and belief atong pagtuli na lamang kaniya dili lamang nga ulul kita kaniya panahon sa adunay problema kundi ulul kita niya sa tanang panahon sa mga paglipay mga kabalaka tungod ang Dios alagad sa kanunay sa atong mga kinabuhi. Walay problema nga magmadaogon sa atong kinabuhi kung si Dios, si Jesus Christ, si Jehova ana ka nato sa atong kasing-kasing. Unya kung naay mga kasulbaran sa atong problema ay kalimot sa Ginoo. Say ang tao manggod basta sayon na kaayo ang kinabuhi, makalimot na sa Ginoo. So sa tanang panahon sa atong kinabuhi, maayo man o dili maayo nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi, of course, di nato kalimtan ang Dios sa atong pagkinabuhi. Ampo mga igsoon, ampo sa kanunay, ampo ta, may problema og sa wala, ampo ta, ano may paghilag, adunay
mga paghilak ug mga pagkatawa ampo ta sa kanunay. Yes. Walay problema nga magstay nga magpuyo sa tong kasing-kasig sa kinabuhi. Wala ang mga pag-ampo. Salig lamang sa Dios mga igsoon. Yes, so mo jud nay ato ang pinaka the best nga buhaton, no. Dili ta magpadala sa mga problema. Hinuon magduol kita diya sa Dios, so buhat kita og matarong aron iyat ang kahimutan, of course dili siya mobiya nga ni kanato og labos sa tanan kita pod di ta mobiya diya sa Dios. Unsaon man ang Dios nagkupot kanato kung kita mismo ang mobuhi diya kaniya. Idol sa Dios mga igsoon, idol ka Jehova mga igsoon, ang imong mga kabugat sa kinabuhi. Tungod kay na siya sa kanunay magatubag kanimo. Hinumduman nato kini nga verse sa Salmo. Psalms chapter 55 verse 22, itugyan mo kang Hiyuba ang imong palas-anon og siya magasapnay kanimo. Dili gayud niya pasagdan nga mabalhin ang matarong. Kaning magsapnay ba nakahinumdum ko ani kanang Agakon, kanta nga agakon. kanang kanta nga footprints in the tama sand. lang. Oh. Kana- Hindot kay mensahe na ba? Usa siya ka tao nga nag-question siya nganong sa panahon sa iyahang kagul-anan, sa panahon sa iyahang mga problema, nganong wala na niya nakita ang iyahang ang iyang nakita isa na lang ka tunob sa dagat, isa na lang katiil ba? Footprint in the Isa na sun. lang ka tao. Duha ka tunog. Duha ka tiil. Meaning isa na lang ka tao ang kuan sa panahon sa Magsagda na siya. sa panahon sa maayo, wala problema. Kita niya nga na ang Ginoo naglakaw, naapod siya. Anay So, pag niya. apan sa diha nga nalubong na kay siya sa problema, Uh, nakita niya, nag-question na siya, Lord, nganong sa panahon sa problema, kana na lang, ako na lang man ang nabilin. na So, footprints in the sun. apan nasayop dahil siya tungod kay sa panahon sa iyahang kagul-anan, wala dahil siya nganong Kasagdan, wala dahil siya bibiyaan. kasagdan. Mo tong isa na lang katao nga tunob sa dagat ang nakita. Kay Tungod kay gisapnay dahil siya sa Dios. Wow, pagkanindot, no? Kanindot, footprints in the sun. Pagkanindot mo na isaad sa Dios nga ni kanato sa diha nga magpatinud-anon ta diha kaniya. So, igsuon hinumdumi, mamaayo man o dili maayo ang sitwasyon sa imong kinabuhi. Duol ka nunay sa Dios. Yes, sa atong kinabuhi, mintas na kinabuhi sa kalibutan, kuyog kinato ang mga problema. Mga kabalaka o mga kabukaton, tungod kay, ano na siya gitawag sa nato, sa buhi pa kita, anagin na siya. Ang Diyos sa kanunay, magasapnay kinato ng igsuon. Ang Diyos sa kanunay, magapangga kanimo kanako mga igsuon. Do lamang kita kay Jehova. Amen. So, thank you so much ninya kabuntagon. I hope nga sa mubo nga panahon na dasig kamo sa pulong sa Dios nga mo gyud ang atong magdadasig sa matag adlaw sa kinabuhi. Dili kami kun dili gigamit lamang kami sa Dios nga gihimo namo nga platform ang YouTube as ministry namo nga magtiayon, no, kay of course mangita tag paagi nga mahimo kun nato nga ministry ang ato ang social media alang sa kaymayaan sa atong buhi nga Dios. So, God bless everyone for this week. Amping sa inyong mga trabaho o ayaw gid kalimot sa pag-ampo sa matag karon og unya. Yes, this is Ray And Grace Antonio. Antonio. God bless everyone. Bye-bye. Bye.